Rain or shine, mahinayon yun ang pagbukas sa palarong pambansa sa Hulyo 9. Sumang sa DepEd, tamtama kalihukan sa palaro makita live pinagi sa social media portal. Gitumong aron masaksihan sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga ni Salmot sa palaro. Sayra nato ang report. Nagkahanay na ang tanan alang sa pagpahigayon sa palarong pambansa 2024 diin usa sa gipangandaman ang mausab-usabon nga panahon. O galing mobundak ang uwan aduna nay mga kaputi ug ubang mga gamit. May nakaandam na usab nga mga tent nga mamahimong pasilungan sa uban ilabi na sa mga support group sa mga delegasyon. Gipahibaw sa DepEd nga bukas ang Cebu City Sports Center alang ni atong gustong musaksi apan limitado lang ang kadtong adunay passes nga makasulod sa pagbukas sa palarong pambansa karong Hulyo 9. For the general audience, we can only accommodate around 4,000. Kay paling daghanag yung mga bisita, mga visiting LGUs, governors, congressman, mayors, city councilors, interesado silang moari sa Cebu. Kini tungod usab sa kahigpit sa seguridad nga ipatuman sa sulod ug gawas sa opening venue diin kumpirmado na nga motambong ang outgoing DepEd Secretary ug Vice Presidente Sara Duterte. Dako usab ang kahigayunan nga motambong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Samtang alang ni Antong dili makasaksi personal, adunay live streaming ang imontar sa DepEd aron kadtong mga ginikanan sa mga atleta nga tua sa lagyong dapit makakita usab sa maong kalihukan. Nakasit up na ang ilang mga kahimanan diin dumalahon usab sa ilang kaugalingon nga broadcast poll kan sa mga magtutudlo ang maghatod sa mga balita sa ilang social media platform. Importante na ang mga ginikanan na naibilin sa ilang respective house residences, kampante na okay ang ilang mga anak diri sa Cebu. And it is technology that will bring the games closer to families, closer to sports fans. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.